Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipangandam na sa Independent Commission for Infrastructure ang ilang guidelines alang sa live streaming sa mga investigasyon sa flood control project scandal. Sumala kini kang ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka. Gipahibalo sa komisyon ni adtong Oktubre ang plano nga i-live stream ang investigasyon sa mga maanumalyang infrastructure projects. Apan giingon nga ipahibalora ang guidelines kung mahuman o maaprobahan na kini sa komisyon. Matod ni Hosaka, dili pa nila maipahibalo ang detalye sa live streaming rules hangtod opisyal kini nga maaprobahan. Nagtuo siya nga hapit na kini mahuman o ipakatap sa publiko. Samtang sa laing bahin, giingon sa ICI nga dili dawaton isip ebidensya sa korte ang video message ni Zaldico. Kinahanglan nga adunay sinumpaang padayag ang video aron mapamatud-an ang kamatuoron niini. Kinahanglan usab nga wala kini gi-edit o giputol ug ang tawo nga nagkuha sa video ang makapamatuod sa pagka-original niini. Gipahibalo pa ni Hosaka nga tungod kay anam-anam nga gipakita ang mga video, posible nga maglisod ang korte sa pagdawat niini isip ebidensya. Kinsa lang mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.